Kaudom ko kurambuso ni Roger sa usa ka adlaw. What if maminyo kag walay laing bisyo, kundi ana-ana lang? Pero dili lang ka usa mo birada sa usa ka adlaw, kundi kaunom pa. Itago ko ninyo sa pangalang Sania, 32 anyos ug taga dinhi lang sa Mati, Davao Oriental. Minyo na ko sa kuang bana nga si Roger, ug managsama rami og edad, ug doon na pod mi 7 ka mga anak, pusot-pusot jud na DJ Sam. Unsaon, nga ganado man pirmi si Roger. Sayunan kag kadlawon bago mga pe, kadahuman pamahaw bago mulakaw sa trabaho, tapos muuli og merienda break, para mutuslo lang jud. Paniud to, merienda break sa hapon, ug kanang human og panihapon, ug bago usab matulog. Literal nga sa kuban na jud ko ani sa iyahang pinuti DJ Sam. Kana nga butang ang hinungdan nga nung dili magpalayo og trabaho si Roger. Dapat naalang jud siya sa duol sa mga gipuy-an, kay dili jud daw niya kaya nga dili pagbigyan ang iyang kaugalingon kung ugaling man matukaran siya. Maglain jud daw ang iyang puson DJ Sam og dili mahimutang. Dili daw siya makatrabaho og tarong. Magdasa jud daw siya. Bisan gani ting period na ako DJ Sam, sukol gihapon siya. Sa CR na lang namo buhatan ang tanan aron nga diretsyo na banwas, kay messy man jud kaayo kay gireglaman ko. Wa gyud absent sa ana-ana si Roger. Og bisan pag-asa, birahan jud ko ana. Bisan makitulog rami sa laing balay, mangita jud naghigayon nga makabiran ako. Ang problema lang nako DJ Sam,